Okay, mag-usa ta sa usa. Mayong unta, brothers and sisters. Okay, sa dili pa ka magsugot, bakang punta. Among langingot o balay nila sa mga nagsilumakan na mo. Daghang kayo salamat sa Diyos sa pagkakana mo o kamayong higayon na makapaminaw sa pulong sa Diyos para sa mga brothers and sisters. Sa una kaming kanang kayo makasasala na nakadang sa imperno, pero naluwas kami at pinahin sa Pilipinog Dugo ni Kristo, mga daghang kayo salamat. Kung tungkol sa imong dakang grasya na makatigong idili na para papaminaw sa imong pulong, kayo abol niya na mo kasing-kasing, aron nga mapaminaw na mo ang imong pulong pa kayo o mahamban na mo ang imong grasya o imong kabubuton. Kung wala imong tabang, kung wala tabang sa Espiritu Santo, wala sa kinsang makaanggo kung isa man ang imong kabubuton. Kayo tabang ini nga makatutok sa imong pulong naman, kung naay sa imong mga hunahuna o kung naay among kawan nga hunahuna payo tabang ini nga makalaban sa tubang nimo aron nga makatutok kami sa imong pulong naman o makaanggo kami sa imong kabubuton Ginoo. So Ginoo, sa pagtinong naay dakang mga kauyawan sa among kinabuhi, so mga payotabang ini nga makapaubos sa tubangan nimo o payotabang ini nga maka-realize kung sa man ang among kauyawan sa tubangan nimo aron nga makasalig kami sa Ginoo labaw pa o na makapadayon kami sa pag-alawag sa Ginoo diri sa iglesia. Kaya sa pagtinuod, kabalo kami maduula ang pagkabali ni Kristo Ginoo. Ang kalibutan kay nahimong daotan, udak ka na wala pa naluwas, udak ka na wala interesado kapayo sa kamatuoran. Pero kung sa imong dakong grasya, gitawag kami sa Dios, ng imong bilinong mga Kristiyano, o dili sa iglesia, sa mga payotabang ini nga magpadayon, sa fellowship, o dili sa iglesia, o payotabang ini nga makapadayon sa pagpamig sa mayong balita ato sa mga tawo dili luwas. O para sa mga brothers and sisters nga wala na kapilili, kapayutabangin sila nga mo-appeal kauban sa mga brothers and sisters. O kinami nga ang balang espiritu kay makaubakan namo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Daghang kayong salamat sa Dios among gisalig ang tanan sa imong mga kamot. Sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, ato nga bilang Biblia. Unang Thessalonica chapter 4, verse 9. Unang Thessalonica chapter 4, verse 9. Unang Thessalonica chapter 4, verse 9. Chapter 4, verse 9 and 10, verse 9 o 10. Natong basahon, trituan. Apan mahatungo sa gutuman nga minatsuon, kawalay ka kamo, kinahanglan nga may pagsulat pa kanino, kay kamo balik usa, ituduluhan sa Dios nga mga igumay kamo ang usap-usap. Kay sa pagkamatot, pagiguan ninyo kini sa kanagigsoon na akwa sa tibok nga Macedonia, apan nakatambak kami kaninyo mga igsoon nga managpadaya kamo sa labi pagay. Okay, so parang semana, nag-study kami, nag-study ta sa unang Thessalonica. Karon kay ikawalo matahin. So main chapter kay chapter 4 verse 9 to 10. So the topic kay verse 9. Kamo kayo usap ituduluan sa Dios nga manakigumay kamo ang usap. So mao kini ang pagtudlo ni Apostol Pablo para sa mga brothers and sisters dito sa Thessalonica Church. Okay, anyway, the last week, tayo i-remind kung saan man lang yung nakatunan para ma-remind ang pagtunan ninyo. Kung saan man ang topic last week, kung saan man ang topic,
Pagkabay sa pakabalaan, di ba? Pakabalaan. So, kabubudon sa Diyos mao ang pakabalaan. Ang lasong ano man, ipasayo sa Diyos ang taratong mga salakay para makinabuhi kang mabalaan. Di ba? So, wala siya namatay para papakasalapagayon. Namatay siya para pakundang sa sala. Okay? So, yung mga Kristyano nga nakadawa sa kapasayawan sa mga sala, kinahunan ang balang ng kinabuhi. Okay? So, ato nakaduna ka ba nini? O karong topic kay kabayo sa pagduduman. Sumala sa Biblia, ang gisugo sa Dios, kini sa bersikulo, kamanak higumay kamo ang usap. Sa Patinoon, dito sa Thessalonica Church, ang mga brothers and sisters nga nakadaw sa kaliwasan kay nakiguguma sa usap. So, bisan pa o naidakang mga pakantos, o kalisdanan, o pangutos, pero nahiguguma sila sa usap-usap. So, mga dakhan ang nakadaw sa kaliwasan. So, guguma, importante nga topic sa tubangan sa Diyos. E, miyaging semana ato nakadunan, pakabala ang guguma kay nakunay ka di ba? Kung kisa man ang mahiguguma sa Diyos kay makalabay sa sala, di ba? Ato ba? Yes. So, guguma pakabala kay nakunay ka guguma kay kahon para makalabay sa sala. Important. So, kakarong topic kay guguma, pasing nakamaligan yung imong nakadunan, pero ang itong tunang imong topic, again kay, bisan pa kabalo kung guguma kay importante, guguma kay maayo, pero sa Patinuod, usay, dili ko makahigog masabi sa so, guguma kay importante. O mga, bisan pa mga brothers and sisters sa Thessalonica kay maayo Kristiyano, pero ituduluan sila ni Apostol Pablo na makikuguma kamo sa usap-usap. So naka-emphasize siya sa pag-usap. So kining topic kay dili naman para nila kundi para sa mga tanan ng mga brothers and sisters. So atong una-unaon kabalingin ilabi na sa diyang nahiguma sila sa usap-usap. Importante kay hihiguma nila ang usap-usap dili pinadi sa ilang kawan yung mga kuna-kuna, kung nilipinan sa pulong sa Ibig pulo, dahil kuma sila sa usap-usap. Mga nakapadul sila. Pero, nagsupak sila diya sa church. Dili kini maayong higuma, di ba? Nahiguma sila sa usap-usap, sumara sa pulong sila. Mga kinachipon. Minsan pa ako, sa kabrat kayo, dual tayo. Hinan nga maka-fellowship. Pero, ako siya kay magnekrama batok sa church, silang guguma kay dilitino nga guguma sa tubang. Human effect sila na. Nasa naman ninyo? Sa panahon ni Yesu Cristo, ang mga Pariseo o si Herod, nakailaban mo ni Herod? Si Herod, ang mga Pariseo sumala sa Biblia, nahimo silang friends, sumala sa Biblia, di ba? Niya to panahon na lahi mo silang friends. Para usa? Para pag-away sa tok ng Jesus. Usahay, akong best friend kay makatag sa taot ng influensya kanako para magreklamo sa church. Ining guguma kay dilitinong mag Human effect sa nala. Nasa taman ninyo? So, din sa bersikulo, ilang guguma kay usa man apan mahapon sa guguma nga may nagsuon, wala ka mo'y kinahanglan nga may magsulak pa kaninyo, kaya tayo ka mo, ikan din ako masahon, tayo ka mo, tayo usap, ituduluan sa Diyos, nga mga kigumay ka mo ang usap-usap. Nahiguma sila sa usap-usap, sumala sa ilang nakatunan. Makikip po. Okay? So, mga itong nakadunan sa una, unsa man ang kinaya sa mga brothers and sisters sa Thessalonica Church. Sa diyan, naminaw sila sa pulong sa Diyos, sa Biblia nga naminaw sila sa Romo, dili imong nga pulong sa tao, kundi imong nga pulong sa Diyos, di ba? So, mga madakhan ang nakada sa kaliwas, o
ilang pakto kay nakatubo mayo. Napuno sila sa pulong sa Diyos, mao nga nahiguma sila sa usa-usa, dili pina sa human infection, kung dili pina ni sa pulong sa Diyos. Nasa naman ninyo? Example, tayo sa mga iglesia, usa ka iglesia, peaceful tayo o nakapadulo sila, pero problema tayo, wala yung ano man, napipila kalas. Usa kalas tayo, wala yung pulong sila. Human infection na. Mga bisa pang nakapadulo sila sa ilang galingon, pero numero sa church ay pareho, kada year. Always same number. Dili king bibili. Dili king bibili. Kung sa man buwas sa Espiritu Santo, buwas sa Espiritu Santo ay dili. Atong kuna ka ba nini? Buwas sa Espiritu akalang nadunay sa mga sa mga buwas sa Espiritu Santo kay magdakong katingahan, akong milagro. Pero kung wala na bunga, dili king buwas sa Espiritu Santo. One sa si Satanas, makabuwas siya sa dakhan. O gihimo niya ang mga relihon. Pero usa ka butang kay bawal. Usa ka butang kay imposible. Usa man. Dili siya makasave sa mga muso. Kung imo basahon ng gawa, X. Gawa, X. In English word X, di ba? Ang kinsang buhat. Buwas sa Espiritu Santo. So, unsay nahitabo? Iyan ko na sa sinuktanan, 120 kay nakatigo, sunod, 3,000 kay nakadas kaliwasan, 5,000 kay nakadas kaliwasan, sunod, dakhan kay nakadas kaliwasan, sunod, dakhan mga iglesia kay ito. Mao kinabuwas sa Espiritu Santo. Increasing. Hindi na mapatuo, kundi numero. Mao kinabuwas sa Espiritu Santo. Pero usa ka church, nakaduol sila sa ilang gawa ninyo, pero wala yung bunga. Something wrong. Napipila kalaso, usa kalaso tayo, wala yung pulong sa Diyos yun. Human infection na. Dili sumala sa kabubuti sa Diyos, kung dili sumala sa ilang gawa ninyo, una-una. Subura, peaceful, pero sa sulong sa church, pakbahin-bahin. Ay, grupo. Ikaw, ang kinsang bahin. Sister, kinsang imong bahin. Pagpayo. Sa gawas, burang maayo yung church. Sa sulod, pagpayo bahin. Mao kay rason, nga naman wala ni bunga. Sumawa, bingo si Apostol Pablo nga, sumala sa pulong sa Diyos. Makihuma pa mo sa pusa. Importante nga condition pa yung sana. Dito duluan sa. So, para sa maayo guguma, kinahanglan ng Bible study. Okay? Kung sa man tumong sa Bible study, dili para madal ang langit. Bisan pa ano ako dakang mga langit kabay sa Biblia, pero kung wala ko nakihuma sa mga brothers and sisters, wala proofs. Kung wala proofs sa Diyos, bisan po, kabalo kung naguhuma ka importante, pero wala ko yung kahong na nakahiguma ko sa pusa. So, Bible study, guguma kayo na connect. Tinuod, ano man? Kung sa Biblia nga, God is love, di ba? Ito ba? God is love. Huwag pa sa pinili nga, ang Biblia, mao ang guguma. Tako, pero usang nakapaka daw sa guguma sa Diyos para pakiguma sa mga brothers. Pinay sa Biblia. Pero kung wala pagpalanong sa Biblia, kung wala reading Bible, baka higugma ko sa mga brothers sa dili pinay sa guguma sa Diyos, kung dili pinay sa
human infection na lang. Mga bisan pa, bani ka mo po sa pakiguguma, dali lang mabayong-bahin ang kasal-kasal ka mga brothers. Ikaw kay akong bahin, siya kay dili akong bahin. Magpangba. Dili kinikinong ako. Kung mahiguma ko sa mga branches, sa Pinay sa pulong sa Diyos, makahiguma ko sa kanan. Ano man, huguma sa Diyos tayo, para sa kanan. Kato, diba? Siya lamang ang hihiguma sa Diyos, pero siya kay, wala hihiguma sa Diyos. Hihiguma sa Diyos ang kanan. So, kung mapuno po sa pulong sa Diyos, kung mapuno po sa huguma sa Diyos, dili baka tawag po sa kanan. Pero kung mapadul po sa mga brothers and sisters, dili pinas sa huguma sa Diyos, kung dili pinas human infection, makabahin po. Ikaw, kay anahan ka na kumango, ikaw kay akong bahin. Pero siya, sa matanikan, nakani ko sa truth, wala siya nakagumusta ka na po, bawa siya kay dili akong bahin. Ikaw? Mao kinabuhi. Human infection. Kini kasing-kasing tayo makababak sa buwas sa Espiritu. Holy Spirit tayo makabuhat, pinay sa dulo. Importante. So mga kituduluan sila niya po sa Pablo. Kamo kayo usap kituduluan sa Dios nga manakigugumay, kamo ang usap. So, guguma ka importante, atong abiliyan, unang Korinto, chapter 13. 1 Corinthians, chapter 13, verse 13. First Corinthians, chapter 13, verse 13. Kung kapoy ka, pwede nga makulog. Pero, huminin na lang. Ayaw, makulog hanggang sa katapusan. Kaya punta kayo kapoy. Sa katapoy. First Corinthians, chapter 13, verse 13. Kaya itong basang suniktuan. Apan karon ka makapabili ang pagtuo, ang panglaom, ang guguma, tinitutulo, ugang labing dako, hinimaw ang guguma. Kung sa mga labing dako, guguma. Bisa pa unay ang mga utang, bisa pa ada ko'y dakong pagtuo, bisa pa ada ko'y dakong panglagom, pero kung wala'y guguma, wala'y tulo. Guguma ka pinakay ko. Guguma ka pinakay. So sa Patinoo, ang mga Thessalonica Church, nakiguma sila sa usa-usa, dili pinay sa pulong sa tao, kundi pinay sa secret. Tino nga nakiguma sila. Tumawa, nakaistorya siya sa pagkabay sa ilang dito. Nakapaminaw sila sa pulong sa ipahayo, o suma sa pulong sa Diyos, nakiguma sila. So, tino nga guguma kay dili pinay sa pulong na lang, di ba? Bisan pa, nag-istorya ko. I love you, I love you. Bahay kita. Pero kung wala sakripisyo, baka kini. Di ba? Dahil usap ka couple. Nagninyo sila. Nag-istorya sila sa usap-usap. I love you. Ang bana, nag-istorya, I love you. Asawa, I love you. Pero, hindi sila ganang nga magpuyo. Ako. Baka kini, di ba? Ako? Hani, kanong sa kamuha, buwanik sa palay? Kanong sa? O, dili ko ganahan? Pero I love you? Pero dili ko ganahan ang buwanik sa palay? Baka kini. Ginoo, I love you! Brother, dili ko makato sa church, dili ko ganahan. Baka kini. Kung kisa man lang nahiguma sa Diyos kay tanan nga mo sa church, nga naman, ang iglesia mo ang body of Christ.
Wala sa kinsa nga makalimbong sa Dios. Tinong naguguma kay dili pina sa pulong, kundi pina sa action. Para sa buhat, inang nagkasing ka rin, di ba? Kung di sa mga dunay, kasing-kasing kayo makabuhat. Ako, kasing-kasing buhat na nakalita. Kung di sa mga nahiguguma sa Diyos kay makakinabuhi para sa Diyos. Kung walay kasing-kasing, kung walay guguma, walay action. Sunaw na lang, mga kahina nga makuhukom sa uban ng mga tao. Pero ako, walay action. Hypocrite, sama sa mga Pariseo. Sumasabi ko niya na ang mga Pariseo, dahil lang magsulti pero walay action. Mingo si Kristo. Sa ilang kasing-kasing, walay guguma sa Diyos. Mga walay action. Ulong na lang. Pakok na lang. Pero walay action para sa Diyos. Pero ang mga Kristiyano, kay gidawat na sa mga Kristiyano ang guguma sa Diyos, mga walay action. Para sa Diyos, di ba? Unang Juan, chapter 3, verse 18. Verse 18. Kaya kung sa mga anak ko, dili kita makiguma sa pulong ni sa dila, kundi sa buhat ug sa kamatuoran. Nasa taman ninyo? Sino nga guguma kay dili pinay sa pulong? Nako. Kung dili pinay sa usa? Buhat. Action. Oh. Okay? Nasa taman ninyo? So, guguma kay dili knowledge. Guguma kay dili theory. Guguma kay dili kaalam. Guguma kay action. Kaya pa nga ako mo, nalos na ba mo? Nalos na ba mo? Hingusan niyo pa kaluwas? Ano man naluwas mo? Sadya naluwas mo, naawa ninyo ang guguma sa Diyos, di ba? Pinay sa usa. Dili naman pinay sa iyang pulong, kundi pinay sa iyang kamatayon. Kung wala iyang kamatayon, unsa na ko pakaanggo sa iyang guguma? Unsa man ebidensya nga gihiguguma ko sa Dios? Kung wala iyang kamatayon, dili sigurado ang kalmasan ano, makalmasan kaya gibasa sa guguma. Kung wala iyang kamatayon, dili ko maka-understand eternal redemption. Ano, eternal redemption ay eternal love. Kung saan ako pagkato na hihiguguma ko sa Diyos kung saan ko. Pinay sa niya, kamatay. Watch the Lamb. Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. Tag-awa ang brother sa Diyos na nakakuha sa sala sa kalibutan. Tag-awa. Tag-awa o tuol. Namatay sa Espiritu. Mga kinebidensya nga hihiguguma ko sa Diyos. Di ba? Kung sa mga ebidensya nga hihiguguma nimo ang iglesia. Kung sa mga imo po lang, pinay sa action, pinay sa buhat. Magpadayak ang imong guguma, matos na. Guguma kay dili paktawan. Guguma kay pakat. Guguma kay dili receiving, guguma kay giving. Sakto ba? Sakto? Unsa man naguguma sa ginikanan? Lakat-lat ang ginikanan sa tanan para sa bata. Unsa man naguguma sa bata ato bang sa ginikanan? Ang reklamo? Lakat-lat sa ginikanan. Ato sa ginikanan. Mao pinapakpay sa grasya sa ginikanan, di ba? Unsa man naguguma wato sa Dios? Paktawa? Gihatak ni Jesus ang tanan para nako, mao kinaguguma. Unsa man naguguma patok sa Dios? Akong iyalag ang tanan para niya, mao kinaguguma.
Pinasa pulong, o bila, kundi sa buhat o kamatay. So, tayo sa mga brothers and sisters, ayaw mahimong tender. Please be doer. Bisa pa usa ka Christian kay hilo. Pero iyang sakripisyo kay bako sa church, okay mas mahal. Pero pulong kay bakan. Pero walay sakripisyo. Sayap kini katulong. Umiiwas sa squeeze mo ang mga pay sa'yo, pulong na lang. Di ba pulong na lang? Ang iglesia mga lugar, asa kinata magsakripisyo, dili magkukum sa usa-usa. Brother, kanang dakong mga busya sa problema. Ngano na wala ka nakasakripisyo? Ayaw niyo nga siya. Magsakripisyo ka una. Ipakita niyo ang sakripisyo first. Kaya lain ang mga brothers na makapalo. Kung sa man ang dalan sa pagtudulo ni Jesus, nahimo siyang model case first. Diba? Sa wala pa siya nakatudulo sa mga iyang tingunan. Magtugas kamo sa usa-usa. Tugas ang inyong tiil sa usa-usa. Sa wala pa siya nakatudulo, nakalimpyo siya sa mga tiil sa iyang mga tingunan first. Sama sa atong gibuhat. Magbuhat kamo. Basta taman ninyo, ayaw mag-reklam sa mayo. Ano man, kulang ang huguma sa mga brothers and sisters. Ayaw magtukon. Maghiguma ka una. Love them first. Love them first. Ginikanan, huguma sa ginikanan. Ano man, naghiguma ginikanan sa mga bata. Kung kay naghiguma ang mga bata sa ginikanan first. Yun di ba? Mga bata, baka di ba siya sa ginikanan? Hindi. Kanay marayo siya sa tabang, di ba? Atay ko! Patas! Atay ko! Pakon! Sama sa beggar. Give me. Dilikinin lang. Ano man, nahigumang ginikan sa mga bata. Kung kay higuguma ang ginikanan sa mga bata, higuma kay giving. Sunod, samtang ang mga bata kay mahimo hantong hinahinay, mahawa nila nga, nagaw na ko ang mga utang gikan sa ginikanan. Hinahinay, kanang ang mga anak nga muhata ato sa ginikanan. Receiving first o giving. Kung kay nadawan ako ang guguma sa Diyos, mga makahiguma ko sa Diyos. Diba? Brothers is pareho. Kung kay ihiguma ko sa mga brothers is mga makahiguma ko nila. Pastor, impossible na ang guguma. Hindi ko ganang na makahiguma sa mga brothers is ano kay wala sila nahiguma ako. Baka pwede baka sa tubang sa Diyos. Ginoo! Hindi ko makahiguma sa mga brothers is ano man? Wala sila nakahiguma ka na ko. Mga dili ka makahiguma. Kaya kumusta ikaw? Anak ko. Hihiguma pa mo. Hihiguma ko dito. Wala pa ka nalimas? Wala. Pero bisa ko, wala ka nakahiguma ka na ko, pero akong hihiguma. Sama sa akong huguma, higuguma nimo ang mga brothers. Okay na teaching ni Jesus. As I love you, love one another. As I love you. Okay na unconditionally. Tayo sa mga brother and sisters po, kinahanglan unconditional. Kung kani nakatabang siya na kumaw nga,
Ako higugmaon sila. Pero sila, wala sila nakatabang na ko, mga dili ko mohigugma, mahigugma sila. Tayo, diba? Pinay sa pagpamina sa kamatuunan, nakaila ko sa guguma sa Diyos kung sa kamatay ni Jesus, mga nakatuo. Unang, Juan, chapter 4, verse 16. Kaya atong masahon sa ito, kung kita nakaila o rito o sa guguma sa Diyos, alam natin, ang Diyos ang guguma. Ugang makapabiling sa guguma, makapabiling sa Diyos. Ugang Diyos makapabiling tiyak. Nakaila o rito o sa guguma, pinay sa pakpang na sa pulong sa Diyos, nakaila ko kung sa man ang guguma sa Diyos, mga nakatuko sa guguma. So, pinay sa kamatayo, naangwan ako ang guguma. Ngayon, kano sa siya nahiguman, kumaw kinakit ko, kano sa siya nahiguman, kung sabi ang natuman ako ang iyang kabubuton, o sabi ang nasupak ko. Sabi ang nasupang ako. Sabi ang nasupang ako ang iyang kabubuton, niya ito pala naghihiguma ko sa Diyos. Ay, wala na ako. Hinanay ka makihuma sa mabrasi, sasama sa iyang hihiguma. Okay, nasa tama ninyo? Kano sa ko hihiguma sa Diyos? Sabi ang natuman ba nino ang iyang kabubuton? Sabi ang usa ka kaway ko. Niya to panahon na hihiguma ko sa Diyos. Mga mingon sa expression na love your enemy. Love your friend, your enemy. Love your best friend, love your enemy. Love your enemy. Isa pa, love your enemy. Isa yung kawan. Yung banat, asawa. Love your enemy. Kapatid no kinsay kaway ato ba niya? Ako. Ako kagaway ato ba niya sa una, di ba? Si Roma chapter 5 verse 8. Roma chapter 5 verse 8. Roma chapter 5 verse 8. Kaya itong basang sa ituan, apan ang Diyos nakapasundayat sa iyang kawalan mo guguma anak-anak nga sa mga makasala kita, si Kristo namatay ko anak. Sabi ang nakasala ko, namatay si Jesus para nakumaw kinabuhi. Sabi ang nakamistik ang mga brothers and sisters, anak pala kong magsakripisyo ko para nila maw kinabuhi. Okay, nasa naman ninyo? Kinala ba kung magsakripisyo para sa church? Sabi ang mga brothers sa tayo, nakabagong bayan pa natin. Ano pa na lamang makasakripisyo po? Hindi. Isa pa mga brothers sa tayo, ihapon kuya. Ano pa na kung magsakripisyo ko para nila mao kinatino magugumaan. Nasa naman ninyo? Atong bahay kay dili pa hukom sa usab-usab. Atong bahay kay pagtawa sa usab. Paghukom kay ikan sa Diyos. Ikaw ba ang Diyos? Na qualification nga makahukom ka sa mga brothers. Kumusta ka? Popeko ba ka? Sabi ang gidakpan ang usa ka babae nga nakapanapaw, nakasulay ang mga Pariseo at tubangan ni Jesus. Sumala sa balaw ni Moses, kung kinsa man ang magpapanapaw kay inang naghukuman sa bato, kung sa may mong buhat ko, para paksulay ni Jesus. Nangutan ng mga religious ng mga tao. Iya ito pang dito pa si Jesus. Kung kinsa man ang walay sa latay makahukom,
Kunya to panahon na silang kanang kay nawala, di ba? Nahibilin ang si Jesus na lang. Ano mas? Si Jesus lamang ang makahukom. Si Jesus lamang ang walay sala. Si Jesus mao ang maghuhukom. Siya na lang ang maghuhukom. Ako, ikaw, tingin maghuhukom. Ayaw akong sa pasabot. Wala ko qualification na makahukom. Ang mga leaders ko, ano magkitawa mga brothers sa iyong leader? Para pakukom sa mga brothers sister? Hidaw Panginoon ang qualification na makahukom sa mga brothers sister? Ako kagusto ka dito, makahukom ko nila. Ako ba? Last week, dahil leaders with me, nakatunan ang mga leaders. Ang mga leaders tayo kitawag sa Diyos, yung mga ulit ko. Dili yung mga comment. Dili yung mga makukuko. Si Apostol Pablo lumingo siya nga, ako po dili ko makukukom sa akong kauban nimo, kay akong makukukom kay ang Diyos. Si Apostol Pablo lumingo siya nga, dili ko makasulti nga maayo ko. Unsa na ko pakakukom sa akong kinabuhi. Si Pablo po lumingo siya. Atong bahin kay dili pakukom, atong bahin kay paktawa sa usa. Mao kinabuhi. Unsa ka man ninyo? At tubang sa mga Christian mga tayo na makukom, mga brothers ng tayo, dili ka na nga makabul. Ano nga? Dili sila ka na nga maminaw sa kulong sa pakukom. Yung mga Christiano, kung ubang kay chismis, backbiting, o reklamo patok sa church, ay ang mga brothers sa tayo, adunay konsensya o Holy Spirit, dili sila ka na. Dili sila ka na nga makabul. Kung kisa man na magpelo siya bang niya, ano nga ibagi mo nila ang pangreklamo? Ang mga Christian kay ka na nga maminaw sa kulong sa grasya. Diba? Kung sa mga content sa pangreklamo, olo, dahil nakang mga pangreklamo, dito ko. Content sa hina tayo pangreklamo. Ako po, grasya. Ano sa mahigong makusad? Sa diyang natumang nako, sa diyang nasupang nako. Sa diyang nasupang nako, sa diyang nakasal nako, niya to panahon na ipakita niya ang huguma. Diba? Kano sa kanal sa diyang naangwang imo nga makasal ka, niya to panahon na naangwang imo ang grasya. Ako? Kano sa makaangwang mga brothers and sisters sa huguma sa Diyos sa church? Bisan pa uyan ko, bisan pa maluya ko, pero niya to panahon na tawag ko sa mga brothers and sisters, anak panahon na hinay maangwang nila ang huguma sa dili pinay sa papapugos, kung dili pinay sa grasya. Kinsay, tayo sa mga brothers sa kinsay mga Kristiyano nga nakaguro, katong makahigid. Kinsay dihapon pata, spiritually, katong nagreklam. Kung sa mga bata. Naidwa ka bata. Gusto sila ko, pag ko, hook, naipasok. Murang pareho, pero mga nakareklam sila, akong hook kay mas ubos. Ano maseta, mas taas. Kamay problema. Dili kini problema, di ba? Tungkol sa kamay, meron, dahil nga mag-away sila, batas sila. Pero kung kisa mga adunay open mind, kamay, okay? Ako ikutan ako. Okay, ino na. Basta ko kasi. So sa church, pareho. So, sa iyo nga Kristiyano nga nakadaw sa kaliwasan, sa kinahanglan ka makikita sa atong huguma kay kinahanglan mausap.
Atong gugma kay kinahanglan magtubo. Compare sa last year. Compare sa last month. Kinahanglan ang gugma nako nga magtubo. Ako po, kitang tanan. Gugma kay kinahanglan magtubo. Kinahanglan basta kong kasi para makadawa sa kanan. Important. Sa una, Pastor Yohan ni, nakailapak pa, di ba? Nakailapak. Pinag sa iyang education, nadungo na ko ang iyang usa ka. Usa ka pasok kay nanguta na kanila. Pastor, unsay mahayong dalan para sa pastoring, para sa church? Iyong nga pastor, iyong nga minister, unsay mahayong dalan para sa mga brothers and sisters? Unsa man iya dito ba? Dito ba siya na? Tawaton ka. Mao kay best way para pagtabag sa iyo. Bisan pa o ubang kay nauta. Bisan pa ubang kay nakasala. Ubang kay nakastistik. Tawaton sila ingay sa tubig. Mao kay best way para sa pastor. Okay, nasa ninyo? Mao kinya guguman ni Jesus. Okay. So Kristiyano, mga Kristiyano ang tao nga nakadawa sa guguma sa Dios, mao nga makahigugma ko sa Dios. Unang Juan chapter 2. Chapter 4, verse 19. Chapter 4, verse 19. Kaya itong basahon sa Juan, kita nahiguma kaniya, kani siya una, nahiguma, kung kani hihiguma ko sa Diyos, hihiguma una ko sa Diyos, mao nga, makahiguma ko, sa patinuod, sa diyan naluwas na ka, unsay nakasulod sa kasasakasi? Espiritu Santo, di ba? Sa diyan naluwas na ko, sa diyan natao ko pag-usok, nakasulong na ang Espiritu Santo. Tayo sa mga ebidensya sa kaluwas, ano sa mga ebidensya sa kaluwas, delikado na. Yung dili. Ano man, sa Biblia, sa diyan naluwas na ko, sa diyan usa ka tawo di mo maluwas, pinaisapak kami sa mayong balita, buslot ang Espiritu Santo, o sa Biblia nga, bubutang ang Espiritu Santo sa guguma sa ilang kasing-kasing. Sa Biblia, importante nga ebidensya sa kaluwasan. Kung kisa man naluwas na mapuno sa guguma sa Diyos, mga mausog ang ilang kinabuhi. Kung sa guguma nga gihatak sa Espiritu Santo, sukat ato, mahigugma sila sa Diyos, mahigugma sila sa pulong sa Diyos, mahigugma sila sa iglesia, mahigugma sila sa mga brothers and sisters, o mahigugma sila sa mga tao na dili. Dili ko sa kaanan. Sa patingin ko, evangelism kay dili pinayon sa dakang mga kaanan. Bisa pa, bago naman nalwas ko karon, pero kung mapuno ko sa guguma sa Diyos, makadala ko sa mga lusong sa Diyos. Pero bisa pang nalwas na ko dugay. Over 10 years, over 20 years. Pero kulang ang guguma sa Diyos, dili ko makadala. Pero bisa pang usa ka Christian ko ay nalwas karon. Pero kung mapuno siya sa guguma sa Diyos, makaibila siya sa dakan. Kung sa man ang ebidensya sa kaluwasan. August 7, 2002, naluwas ko, sulok sa Samari. Sa wala pa ko naluwas, ani ko sa church, over 10 years. Uba sa pamilya, uba sa akong mama. Kaya naluwas na siya. Nakasimba na ko. Kabalo na ko nga namatay sa Kristo. Kabalo na ko nga ang Biblia patino. Pero, usa ka butang kay kalay na. Di ko sa
salvation and preservation. Isa na. Isa pong nakasimba ko, gihapon akong interesado kay kalibutan. Kalibutan. Gihapon akong interesado kay in the world. Natiya sa Diyos. Sa ang natinong istorya, usap ka dekon, babae, wala sa layuan. Nakaani siya sa atong siya dito sa Korea, Center Church. So, agma siya counseling uban sa senior pastor. Tulamon na siya kanina. Agma ba kay bata? Oo, agma ko iba. Nahiguma pa nila, di ba? Oo, atong hiniguma sila. Okay, pangtan ako mo, pangtan ikaw, nahiguma ba ka sa Diyos kaysa sa imong mga bata? Dito pa lang na kilom siya o dito ba siya nga? Sa Patinoon. Kung saan ako pakahiguma sa Diyos kaysa sa bata? Honestly, bisok tayo, akong bata kay mas importante sa akong kasing-kasing. Kung sa'y problema, dito ba kang husband? Yes, sakto diyan. Dili ka makahiguma sa Diyos una kaysa sa mga bata nila. Ay, wala pa ka nakadaw sa gugumas. Wala pa ka, hibalo kung sa managpino nga gugumas sa Diyos, maawa dili ka makahiguma sa Diyos una. Dito pa lang na-shock siya. Ay, nakasimba siya dugay. Ado siya nakamakaala para sa Biblia. Pero wala yung guguma. Luke chapter 16, niingon si Espiritu tubang sa mga Pariseo. Bible teacher sila. Niingon si Espiritu nga sa inyo kasing-kasing, wala yung guguma sa Diyos. Hihiguman ninyo ang sarapin. Niingon si Espiritu. At tubang sa mga Bible teacher, niingon si Espiritu nga inyong guguma kay salapi, hindi Diyos. So kanang usa ka dekong na babae, nahanggan niya nga wala pa siya naluwas. So naminaw siya sa Bible seminar pa kayo, tino nga naluwas siya o nakabisa siya sa atong pasapawos. Pahura nga naluwas ka ron. Sukat ka ron, makahigum ako sa Diyos ko. Si Abraham, naluwas siya. Sa diyang kisugot si Abraham sa Diyos nga, ihalan ni mo ang imong bata, si Isaac. Nakahalas siya, di ba? Ano man? Hihiguman niya ang Diyos ko. Dili kini special. Mao kinyang normal kasing-kasing, inong Latino nga Christian, really sa mga tao, impossible. Example nga, isura siya nga, I love God, pero God is not first. Dili kini theory, dili kini kawala, dili kini knowledge, mao kinyang fact. Bidyo ta sa tingong nga buhay. Basa hapaguso, atong basa. Kita nahiguguma niya, kay siya unang nahiguguma. Kung kisa man ang mudawa sa guguma sa Diyos, kay makahiguguma sa Diyos. Bisa pang nagsimba ko dugay, pero kung wala pa kong nakabaw sa tingong magguguma sa Diyos, imposible. Tapos naman yun, importante. So, sa dinalos ko, nakasulong na ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo kay uhatak sa guguma. Kung takan mga tao, na sa iyong pagsabot, nakasulti ko sa laing mga sinit niya. O, pina-evidensya nga nalwas na ko. Kaya kompleto na ang Biblia, ang kay dili makuha sa manini. Bisa pa, nag-set ko. Pero wala yung guguma. Sa Biblia, guguma sa Diyos. Sayo kini sumas sa Biblia. Kung sa man nabuha sa Espiritu Santo, hindi ka kinila. Kung din si Satanas po kayo makabuhat sa milagro, di ba? Pangat, hindi ka ng mga milagro kayo buhat sa Biblia. So mga amigos, lagi mo Biblia nga, susiyo ninyo ang Espiritu. Kung kini-Espiritu kayo, Diyos o kayo. Ikadang Korinto chapter 11 verse 4. Takang tao kay nakto sa lain nga espiritu, lain nga mayong balita, lain nga espiritu. Kung sa madaot ang espiritu, mga diablo, yawa. Panahon ni Moses, pinagi sa mga
ipahanong, ipakita ni Satanas ang milagro, di ba? O si Antichrist, sabi niya, mualis sa dili kalibutan, sumasabi mo niya, ipakita niya ang mga milagro. Si Satanas po tayo makapakita sa milagro. Pero kung sa mga tino nga milagro, kaluwas ka. Dili siya makapakita. Pagkatak sa ito ng line, dili siya makabuhat. Diba? Pagkatak sa guma, si Satanas dili makabuhat. Ano mas sa Biblia na si Satanas ay liar. Pagkaton. Mga kanila nga malimbong ang mga tao. Mga ikadang Korinto 13 verse 5. Sutahan ninyo ang inyong pagtuo. Examine your things. Test yourself. Inay sa pulong sa. Kung akong kalmasan kay dinigiban sa Biblia, sa'yo, dinig kalmasan. Isa pa nakasimba ko dito. Kung sa mga ebidensya sa kalmasan, I can love God only. Kung sa Espiritu Santo, buwa sa Espiritu Santo mga kabalo, makabalo ba ka? Diligin akong pulong, tanging ng Biblia, akong ipalitan. Roma, chapter 5. Roma chapter 5 verse 5. Paano basa ba kayo? Unsa man ang buwan sa Espiritu Santo? Roma chapter 5 verse 5. Atong masang slate 1. Kung ang panglawang dili ka makapakaula, kaya bunga sa Diyos ginabuo sa atong mga kasing-kasing, hilali sa Espiritu Santo nga ginagkakalaga. Kung sa man ang iyang buhat to, sabi ang musulod ang Espiritu Santo sa kasing-kasing. O kano sa siya musulod? Mga Biblia nga pinagpakto, di ba? Sabi ang dalos ko, iya to panahon na nakakulong na ang Espiritu Santo. Kung sa man ang iyang gibutan. Kung sa man ang iyang utang. Kung sa man. Ano ko ba ang isa? Kung sa man. Lo, buguma. Kung sa man ang buwa sa Espiritu Santo, buguma. Tako, kung ang latino maguguma, impossible nga magiguma sa Diyos. Impossible. Dili ko makahiguma sa Pilipinas sa kanya. Labay kakamakalan. Yes, ang mga paisot ko kaya adto sa kakamakalan para sa Biblia. Mga Bible teachers sila. Pero walay guguma sa Diyos, mga mingong sa Espiritu, walay guguma sa inyong kasing-kasing. Ano walay guguma sa inyong kasing-kasing? Wala pa sila nakadaw sa Espiritu Santo, bisan pa nakatudulong sila sa Biblia, di ba? Ano man, wala sila naluwas. Pero si Pedro, usa ka fisherman, wala education sa Biblia. Fisherman na lang. Pero nadawat niya ang kaluwas. Sadyang nadawat, laluwas niya, usay nakasunod sa iya kasing-kasing. Espiritu Santo. Kaya usa man ang gibuta. Guguma. So, Juan chapter 21, nangutan na si Jesus at tubangan ni Pedro. Di ba tulo kayo? Do you love me? Pero dahil condition. Do you love me rather than other things? Boy pa sabihin. Kung sa boy pa sabihin. Do you love me first? Ako kayo first? Sa imo kasi? Yes. Dito ba si Pedro? Yes, Lord. Kabang na kang nga, akong gihigumay ka. Sino nga ito bakini? Sino nga ito bakini? Mga nakadawa si Jesus sa iyang. Nangutan na siya tulog ka kay manuman. Nakalimot si Pedro ni Jesus tulog ka. Do you love me rather than other things? Do you love me rather than other people? Musa ka. Do you love that first? Do you love that only? Mao kini ebidensya sa palit. Ang ebidensya nga nadawan nako ang Espiritu Santo kay dili dakong milagro, kundi dakong bilog. Love is the evidence of service. Kunaon,
pagka mo sa simbahan, also importante, di ba? Oh, yung mga Kristiyano, tinatawag simba. Tinatawag o active sa fellowship. Pero dili kini evidence, dili kini tanang evidence sa kanila. Kasi ang mga Kristiyano, nalwas na yung makas ato sa church. Pero, dili tanang ang mga nakasimba kay tino mga Kristiyano. Si Judas Iscariot, nalwas ba siya? Wala. Nalwas ba siya? Wala. Wala siya nalwas, pero nakasunod siya kang Jesus tanay? Wala. Nakapamilya sa sasagam mo, sama sa mga ubang sa mga tingan. Nakapiste sa fellowship tanan. 100% attendance. Wala sila ka-off-exam. Nakakuyog sa tahan ng mga fellowship ubang ni Jesus, pero wala sila attending church tayo dili ebidensya sa kalit. Nakakuyog siya sa fellowship ubang ni Jesus, pero unsa man iyang gihigugma? Unsa man iyang gihigugma? Salat. Mao nga nakabaligya siya ni Jesus para paktaw sa kritabo mga salapi, di ba? Gihigugma niya sa salapi. Isa pa nakapamilya sa daghang mga sermon sa iyang kasing-kasing, gihapon ay salapi. Gihugma sa walay gihugma sa. Mao nga reaction tayo pangaylan. Labi sa diya, nakasekripisyo si Maria. Hibutang niya ang iyang lana, di ba? Kanang uwi kayo, bahay kayo. $300. Kanang salapi kay, sweldo para sa walking. Hibutang ni Maria ang bahal na lana para ni Jesus. Ito pa naman na kinsay nakareklamo. Kinsay nakareklamo. Si Judas. Mas mahal na magbalik niya. Tayo marami mo ang sanapi. Napadaya yung uti ko, di ba? Pinahi sa kinabuhi, napadaya ang tinong na ilabi na, kung ay dakang mga skiddo sa church, alam pa na mapadaya ang tinong na kasipas. Sa diyang nakasekripisyo si Maria, napadaya ang iyang tinong na kasipas. Sa diyang magsekripisyo ang church, alam pa na mapadaya ang kasing-kasing. Ay, kung sa makinang na spiritual puri para sa Bible seminar, mas mahal na gamit ko ng kanyang salapi para sa kumbalay. Pero kung wala schedule sa Bible seminar, hindi mapadaya. Hangtod, gibutang ni Maria ang iyang mana, wala pa napadaya ang iyang mana. Kung magsakripisyo ang mga brothers and sisters, anong panahon na, mapadaya ang imong uti. Pas may mga paligya, ano magibutang imo ang nana ng Jesus? Asa man ang iyang giniguma? Si Jesus ang salapi. Mga kinahanglan na dakang mga Bible study. Pila sa Bible seminar, mapadaya ang imo ulang. Pila sa Bible seminar, di lang mapila sa tulong sa kung nilipinay sa mga buhat sa church, makacheck ka sa imong kaluwas. Oo. So, bisan pa walay kaluwas sa walay guguma, ang mga tao ay makimo religious. Si Simon, kung atong basahon ng gawa, may usa ka tao si Simon. Ipabunyak siya sa mga apostol. Suma sa Biblia nga nakasunod siya sa mga apostol kanunay, pero si Simon wala siya dali. Suma sa Biblia nga sa passion. Yan passion kay dili evidence sa kanila. Ano man? Tanaw ang mga religious tao mo. Kada buntag mo sa mga lahi nga mga religion. Dili ko makasulti. Nakita na ako ang daghang nakatingog, di ba? Bisan pang layo, para pag-appeal sa fellowship, nakatigong nakahandang sila sa budget. Akong tingwa. Para pag-appeal sa Sunday. Para pag-appeal sa fellowship,
Atong chuchi kay mo dili estrikto, nakagulang sa kinahanglan maayon sinina. Anyway, andam sa takhan. Para sa faith, takhan mga relasyon tao aduna passion. Passion ay dili evidence sa kanila. Mga Pariseo, passionate kayo. Nakato sila sa templo. Kada adlaw nakaampo dito sa templo. Para papakita, sa Biblia nga, iwa nila ang tanan para papakita, di ba? Pag nakampo sila sa Panginoon, hallelujah. Pero sa Biblia nga, wala dito. Bisa po wala guguma, baka ba po sa tanan, baka api po sa church, baka sekretisyon po diya sa church, baka ba po sa tanan, bisa pa wala guguma. Pero wala buwa sa Espiritu Santo. Ano nga? Buwa sa Espiritu Santo na tinan sa imo. So, sa Biblia, una Korinto, chapter 13, verse 1. First Corinthians chapter 13, verse 1. Akong basahon, ikan sa 1. Kung ako makasulti sa mga dila, sa mga tao, sa mga malungga, apang malayuguma, mahimo ako nga tumbagang nga nakatuno, kung piyang-piyang nga tanginting, verse 2, o kung ako mahihiya sa papanak na, kung makakibalo sa kanang mga tinago o sa kanang kaalam, o kung ako makabatong sa kanang paktuo, sa pagkaaging nga mabaling ko ang mga bukit, ikan din atong masawsikuan. Apang walay guguma, wala ko yung kapusilanan. Verse 3, atong masahon. O kung ako makabahin-bahin sa kanan ko nga mga mahandi sa papakaon sa mga kabus, o kung ako makatugian sa akong lawas, aron kapag sumubong, apang walay guguma, wala ko yung kapusilanan. Yes, isa pa walay guguma, makasekripisyo ko, Madawan ako ang dakang mga kaalam kaway sa Biblia. Makagawa ko sa milagro. Bisan pa walay guguma. Bisan pa walay kaluwasan. Makagawa ko sa tanan. Oo nga. Kanya na nga malimbong sila sa ilang kauban. Bisan pa wala pa siya naluwas. Nalimbong siya sa iyang kawalingon. Naluwas na siya. Kahit ano nga akong mga gibuhat, akong mga butang na akong gibuhat dito sa church. Hindi kina-evidence sa kaluwasan. Kung sa man ang evidence. Ayaw, naunawang sa lahat. Isang paunay, dakan mga buhat, pero walay guguma, walay puno. So, verse 1, verse 2, verse 3, isa man ka mga pulo. Apan walay guguma. Verse 2. Apan walay guguma. Verse 3. Apan walay guguma. Kung sa pinaka-importante. Kasi naman ninyo? Yes, importante. Apan walay guguma. Apan walay guguma. Apan walay guguma. Verse 1, verse 2, verse 3. Sumama na ng Biblia, watong nato ang tanan, guguma. Una Korinto chapter 16, verse 14. Chapter 16, verse 14. Katong basang sa ito, ang tanan ninyo nga mga buhat ko ninyo sa guguma. Buhat ko ninyo sa Sadyang mamidyo ko, sadyang mag-evangelize ko, sadyang magluto ko, sadyang mag-drive ko, sadyang magbuhat ko sa bisa-unsa, ang itong buhat ko, pinag sa isa, hindi ba? Ngayon, nasa naman ninyo. Kung walay kasulina, dili ko makadrive, di ba? Kung walay guma sa Diyo, dili ko makaba sa bisa-unsa. Guma kayo.
So para maibaran ang kaban ini, mahayong i-interpret si David. Sa daang tugon, kinsay nakahimo sa Dios. Ubang sa tanang nakasita. Si David ay anino ni Jesus. O si David ay anino sa mga Kristo. Kung kay gihiguman ni David ang Diyos, kung sa man ang iyang gihiguman, na itulo ka mga kita. Upa ka mga butang, kung sa man ang iyang gihiguman, kalawang ini, si David, okay, makita ba? Okay. Si David, gihiguma yung niya ang Diyos, di ba? Tumawa nga kung sa man iyang gihiguma, dahil pa ka mga. Una, kung kay gihiguma ni David ang Diyos, gihiguma niya ang pulong sa Diyos. Kung kay gihiguma niya ang Diyos, gihiguma niya ang balay sa Diyos. Di ato pala balay sa Diyos kay templo, di ba? Habang nakulo. Mao kinaanino sa iglesia. Kung kay gihiguma ni David ang Diyos, gihiguma po niya ang mga tao sa Diyos. Isa, ang mga Israel. Gihiguma po niya ang Israel. Mao kinaanino sa mga Christian. Kung kay gihiguma niya ang Diyos, gihiguma po niya ang mga tahan ng mga tao nga dililuwas. So, Psalm chapter 51, sadya nakasala siya, ay patampo para pakinso, di ba? Kung muuli ang kalipay sa kaluwasan, anong ka kung nga magwali para sa mga tao nga dililuwas. So, pareho, mao kinaangin sa Christian, kung kinsa mang daluwas, pinay sa guguma sa Diyos, kung kay gidawat nila ang guguma sa Diyos, mausta ato, baka higumang makristyano sa Diyos. Pulong sa Diyos. O baka higuma sila sa iglesia. O baka higuma sila sa mga brother sisters. O baka higuma sila sa mga tao nga dililuwas, mao nga kailang mag-evangelize. Mao kinyang ebidensya sa kaluwas. Mao kinyang ebidensya nga tidawat nimo ang kaluwas. Ilabi na, ang mga relosong tao nga walay kaluwasan, mura Christian, no, bisan pa wala pa sila kaluwas, ay nagagamit sila sa Biblia. O nakasimba. O mura, nahiguma sila sa mga brothers, mga mura Christian sila, pero laso ang kay laso. Mga relosong tao, bisa pa o nakabasa sila sa Biblia, naka-ako sila sa church, o bisa pa o nakapadulog sila sa ilang karubaningon, sama-sama Pariseo, pero sa mga kalay na, wala ito lima para sa mga tao na dito. Sa pangakong sa sila sa impero, wala yung interesado. Sa una nakalsada na naka-realize ko, usa ka Bible teacher kay nakapi sa Bible school. Wala sila niyo. Akong gipangutang. Kinsay tino nga nakadaw sa kaluwasan pinagi. Ano karon? Wala sila nakatubang man. Kung tino naluwas ka, imbis na ang pag-argument uban ako, luwas ng mga tao. Kung nag-time nga maka-argument ka, luwas mo sila. Kung sa mga mong ginawa ka ron, kung tino naluwas ka, ano na wala ka na-realize? Diba? Mao na. Mga relosong tao walay kaluwasan, ilang interesado kayo pag dudang sa membro sa church.
Bisan pa wala pa sila naliwas kung ubang kayo mo appeal. Oh, congratulations, na bagong membro. Brothers and sisters sila. Wala interesado ka ba sila naliwas, di ba? Dali na nga dawat ko. Hindi kinikinong nga guguma. Bisan pa dawat ko sila pero bakong sa impero no. Hindi kinikinong sa matino nga guguma. Ang ayatong luwas mo sila kita sa impero no. Mao kinikinong nga guguma, di ba? Mao nga kinsay makarealize katong nakadawas na kay maka-evangelize. Kay kung walay guguma, biso nga maka-evangelize. Walay tingwa. Bisa pa kabalo ko tingnan ko mag-evangelize pero walay tingwa. Ano ma, wala pa ko nakadawas sa guguma. Guguma kay God. Guguma kay powerful. Guguma kay sama sa kalayo, sumasabi ko. Akong guguma kay sama sa kalayo, sumasabi ko. Tungo sa guguma sa Diyos, mainit ang akong kasing-kasing. At tubangan sa mga tao na dililuwas. Ang nai-interesado, akong tingwa, kung saan ako pakabilis nila. Kung saan ako pakatabang nila. Kaya mapunta sila sa impero. Dili kini special mind, mao kina natural mind. Ito sa Bohol Mission Branch, usa kasi sa kanakabilan. Nakapista ko sa Bohol para sa Bible study sa una. Nakastay ko dito, 1 week. Dagong nato ang testimony. Usa kasi sa kaliwasan, nakashare sila sa testimony sa evangelist. Kaya kayo sila sa sinutanan, pero kang iyang bata, usa ka sister, ang may nakatawa siya sa mama, mami na. Pero wala siya nakapangin. Usa ka lang, nakahilag ang usa ka sa tubangan sa mama. Nakahilag. Kung dili ka maminaw, mapunta ka sa impero mo. Panginoon. Ito pa lang na nakahunaw na ang kanang mama nga, ano man, nakahilang ako. Ano man? Nabuya lang niya kasing-kasing, naminaw siya, kung naliwas siya. Bawa kinasinutan na sa Bohol Mission Branch. Kung sa man ang kalainan tayo sa mga inwak Christian o mga religious tao, walay luha para sa loso. Sa una, nakita na ko ang mga religious tao, nakahila sila ilagawan. Ano nga, nakahila sila para sa mga loso? Para takpatis sa emotion, di ba? Ining buha ka, dili para sa mga loso. Nakasila kita mo? Nakahilak si Jesus. Ano man nakahilak si Jesus? Tungo sa iyang sakit? Tungo sa mga bakas. Suma sa Biblia, nakahilak siya sa tubang sa mga tao. Ano man? Tiktipper kayo. Mao kinyang kasing-kasing ni Jesus. Suma sa Biblia nga, ang mga Christian ay nakadawa sa kasing-kasing ni Jesus. Mind of Christ. Gihiguman ni David ang Diyos, gihiguman po niya ang kulong sa Diyos, ang atong ipag sa Biblia. Psalm 119. Psalm 119 verse 140. Psalm 119 verse 114. Atong masaw sa ito, ang imong pulong mabulay ayog sa labihan. Tuon niya na ang imong alakat na haguguma. Kung kay gihiguma niya ang Diyos, kung kay gihiguma niya ang Ginoo, mga gihiguma niya usa. Iyang pulong. Diba? O kung kay gihiguma niya ang Diyos, mga gihiguma po niya ang usa. Palay sa Diyos. Ang pulong. Sa Panginoon, sa panahon ni David, bisan pang nakandam siya sa mga Metaliers para paktuko sa templo, pero wala siya nakatuko. Wala siya nakatuko, kaya nakapatay siya sa mga tao, mga matungo sa dugo niya, suma sa Biblia nga, ikaw pwede niya
construct the temple. So imong anak kinsa si Solomon. Pinaging Solomon magtutupot ang templo. Pero gihiguma gyud niya ang templo sa kay lugar asa maka-fellowship sila sa Dios. So, templo mao lugar na nakapaminaw sila sa pulong sa dimensya sa Dios. Mga kanang sila nga maka-fellowship sa Dios. Mga para pag-andam sa templo, ihalang niya ang tanang mga bahagi, ang mga bulawan at sala. Unang Chronicles, chapter 29, verse 3. Unang Kronika, chapter 29, verse 2. Nakaroon na ang tangan lero, di ba? O payo, hina sila nga mamina kauban. Mas pwede nga mamina kauban. Payo tabang sila nga mamina. Okay? Unang Kronika, chapter 29, verse 3. Unang Kronika, chapter 29, 3. Kaya atong basahon, laot pa usap, to kay gibutang ko ang akong guguma sa balay sa akong Dios. Sangli ako may usap pa sa handin na akong kaugalingon, nga bulawan ug salapi ihatak ko kini sa balay sa akong Dios. Ibabaw ug labaw sa tanan nga akong giandam alang sa balaang balay. Kung kay gihiguma ni David ang Dios, mao gihiguma ko niya ang balay sa akong Dios. Balay sa akong Dios kung sa man templo. So, kung kisa man ang nahiguma sa Ginoo kay makahiguma sa iglesia, di ba? Tato. Bisa pa nag-isure ko nga, I love church, pero kung dili ko mahiguma sa iglesia, baka kini. Bisa pa nag-isure ko nga, nahiguma ko sa church, pero kung dili ko magsakripisyo para sa iglesia, baka kini. Kung di sa man ang nahiguma sa iglesia, kay makasakripisyo para sa iglesia. Gihiguma gyud ni David ang Ginoo. So mga gihatang ni David ang tanan. Ni sa bersikulo, gibutang ko ang akong guguma sa balay sa akong Dios. To kay gibutang ko ang akong guguma sa balay sa Dios. Sangin ako may usa ka pahandin nga akong kaugalingon nga bulawan ug salapi gihatag ko kini sa balay sa akong Dios. Gihatang niya ang tanan. Wala interesado ka ba sa iyang balay? Iyang interesado kayo balay sa Dios. Kung sa mga imong interesado, imong kinabuhi o iglesia. Pagka mo ang simbahan kada Domingo, religious ang tao ko kay makabuhat. Ginoo, nagsimba ko kada Domingo. Mao kina-evidence na akong gigiguma ang Dios. Dili paligo. Kaano na kada adlaw. So, I'm sorry to say, offering condition sa church kay evidence sa imong nga guguma sa church. Isa pa nag-isip ko nga, I love church. Pero wala ko sakripisyo para sa church. Bakit? Ano man iyang testimony kay Ginoo si David? Ihatang niya ang tanan para sa church. Para sa balay sa Diyos. Dahil mo ba sa iglesia? Tayo para sa karong Bible seminar sa mga hindi. Nakampo ba? O ready ba ka para pag-sakripisyo? Para sa luso? Ila pulo, kung muhingo ng Diyos kanimo, ano ba ka nga ma-evidence nimo mong kinika? Okay.
kung mamatay ka karong adlaw, imong pamilya kay maluwas. Kung sa man imong buhaton, kung manguta na ang gusto nimo sa manini. Kung sa man imong tubag. Alo, dili ko nga mamatay karon. Kung lang, ay naida ka mabutang nga kanang ka ko nga makuha. Dili ko nga mamatay karon. Tubag pa sa manini. Apay hunaw na kung imong pamilya kay makaras kaluwasan kung mamatay ka karong gabi na. Mamatay ba ka o dili? Dili ka nga mamatay? Para sa imong pamilya? Ang mga Christian kay mamatay, di ba? John chapter 3 verse 22. Kung ang usa ka trigo kay mahulog sa iyong taong mamatay, naida ka mga bunga. Ano na kulang ang bunga? Ay wala pa ko namatay. Ano na wala ko namatay? Kulang ang bunga sa Diyos. Ayaw ipangita ang lain nga mga lason. O tayo mga brothers sa tayo makulang ang bunga. Ayaw unaw-unaw. Makuha ka una. Ayaw makulang ang authority ka sa mga brothers and sisters. Buha ka una. Ikaw first. Bisa papasok ko, nakabutang na ko sa spiritual authority. Kanang ta kung gamito ng kanang mga akong bahagi para sa gospel. Tayo kanang ta kung makuha ko sa Diyos. Bakit akong target? Kung wala'y guguma sa iglesia, wala'y rason nga stay ko dili, di ba? Para sa gospel, bisa pa ano ako mahayong trabaho sa Korea, nakagibo ko sa tanan. Tumamingo sila na credit pa, buwan pa, ano nga mo gibo ka sa bahagi? Nakagibo ko sa tanan. Para sa mayong balita kay kanang ta kung mapantay sa mayong balita. Wala na siya nga mabuhi ko din yung kalibot na lang. Kanang ta kung mabuhato sa langit. Dili kini special man. Mao kina normal man sa Christian. Si David ibutang niya ang tanan ng mga bulawan ug salaki para sa templo ano maghihiguman niya ang yung mga pastor, dili ko mabala kakaban sa pastor. Ano, isang pakulang ang base, wala problema. Kinanglan ka mapanay para pango sa mga magkasalita. Isang pakulang ang base, dili ko magulang sa evangelism. Kung usa ka tao kay makatas kaliwasan, baka bali ka tatas ka tanan, di ba? Pangadlo pa. Kung usa ka tao maluwas, baka butang ka sa tanan, di ba? Hangtod kamatay. Hangtod sa kamatay. Bisan kinabuhi, makatak ko. Makatak ang magkristyano para sa usa ka tao nga dili, di ba? Bisa pa ubang kay mangutan mag-istorya nga buwang siya. Pero dili kini buwang nga kinabuhi. Mao kinya wonderful kinabuhi. Kung mamatay ko para sa Ginoo, unsa ka maayo, unsa ka lindo, unsa ka wonderful sa tubang sa Dios. Kung mamatay ko para sa gospel, unsa ka dilimon sa tubang sa Dios. Dili ko gana nga makinabuhi sama-sama na hayo. Unsa man hayo? Baboy sila para sa pakaw. Ano makinang pakaw para sa baboy? Ano baboy sila para sa pakaw? Diba? At baboy ang mga iro para sa pakaw. Kung ano makinang na pakaw para sa baboy. Ano mababoy sila para sa pakaw? Pakaw. Ang mga tao dili was pareho. Ano nga maklamo sila para sa salapi? Ano makinang salapi para baboy sila? Ano mababoy sila para sa salapi? Pareho kung wala kalwasan. Christian ka lagi. Ano man baboy ka? Para sa lusod. Walay lain na ito. Kung dili ka mag-evangelize, mas may nga buhato ka sa lahi pas-pas karon. Diba? Kung mabuhi ko padayon, kanina na makabatok sa lapaguso. Kung wala evangelize, mas may nga buhato sa lahi pas-pas. I'm sorry to say, pero hihiguman ni David ang iglesia, ang Diyos. Mao nga hihiguman niya ang templo sa Diyos. Mao gihatag niya ang tanan. Kanang unta ko nga mao pero kanyo, mao kaya Christian sa Diyos. Do you really love church?
How much you love church? Do you love church until your death? Makata pa ka sa tanan para sa iglesia? Iyan kami Jesus ang tanan para natin. Makata pa ka sa tanan para sa Ginoo nga namatay para nimo. Bisan pa buhat ako sa tanan, dili ko makabaya sa iyang gula sa dito. Bisan pa mamatay ko one of the time, dili ko makabaya sa iyang akong. Kinabuhi ka usa ka time. Kinabuhi ka usa ka chance. Ayaw ilabay ang bilin nga adlaw para makasekreto para sa. Kung kisa man ang nahiguma sa iglesia tayo din, maghiguma sa pulong. Makahiguma sila sa buhay. Kung kisa kinabuhi kayo, wonderful kinabuhi. Sa tayo wala sa mga tao din. Hindi kayo. Mga tao na makadawa sa high position. Katong makadawa sa dakong bahagi. Katong makakinabuhi. Para sa Ginoo kay wonderful life. Diba? Bisa pa nadaw na ko ang bakang mga buta, pero kung anak ko nakinabuhi para sa Diyos, ako para sa Diyos, mahulaw. Mga si Moses, bisa pa naimayong sa nga makakinabuhi siya, yung prinspe sa Egypt. Buhay pa sa nga posibilidad nga mahimo siya hari sunod sa Egypt. Pero nakagibot siya sa position, sa prinspe. Ano man? Nahawan niya nga, kinabuhi para sa Diyos kay mas wonderful. Kinabuhi para sa Ginoo kay tinuod na kinabuhi sa kubang sa Diyos. Mao nga nakagawas siya gikan sa Ehipto, nakagibot siya sa bahagi sa Ehipto. Makababa. Ngano man nakagawas siya gikan sa Ehipto, kay ihiguman niya ang Diyos sa Manila. Kung kinsa man ang mahiguman sa Diyos kay makasakripisyo para sa Diyos. Dili kini theory. Kihiguman ni David ang Diyos, mga kihiguman niya ang mga tao sa Diyos, mga isalita. Sa manini, kihigumas, kung kisa man ang mahigumas sa mga, kung kisa man mahigumas sa Diyos, kaya makahigumas sa mga brothers and sisters. Sa patino ko, kung sa man ang iglesia, building yung mga brothers and sisters. Brothers. Isa pa, nag-isulat mo nga, I love church, pero kung dumuko sa mga brothers and sisters, bakat ko. Sato? Yes. Tanang na mga buhat, diya sa church na pasabot, mga buhat, diya sa mga brothers and sisters. Ano man, church mo ang brothers and sisters. So, importante, okay. Makita ba si Jesus? Hindi makita. Kaya usang niyo pa kaniguman ni Jesus, ay hindi makita siya. Pinagi sa mga brothers. Suma sa Biblia, ningon si Kristo, Matthew chapter 25, Matthew chapter 25, verse 14. Matthew chapter 25, verse 14. Matthew chapter 25, verse 14. Atong masahon, ugang hari ka makatubak o makagingon kanila sa pagkamaton na kaingon na ko kaninyo nga sa pagkaagi nga gihimo ninyo kini sa usanin atong mga igsuon nga mga labing gamay anak ko iwan ninyo. Si hari ang hari na mao si Kristo kini sa Kristo. Kung kisa man ang makuha sa kining usak ka akong igsuon nga labing gamay. Kay kanako gigwa niyo, di ba? Kung makuha ka isa atubang sa mga brothers and sisters, ini mga buhat kay atubang sa. Basta man niyo. Kung mahigugma ka sa usa ka brother boy pasabot niyo nga nahigugma ka sa. Kung nakunot ka sa usa ka Kristiyano boy pasabot niyo nga nakunot ka sa Ginoo. Kung magreklamo ka sa mga brothers and sisters, boy pasabot niyo magreklamo ka sa Ginoo. Kung magreklamo ka sa pastor, boy pasabot niyo magreklamo ka sa Diyos. Ano man? Brothers and sisters tayo English.
King Jesus Kristo, kung kinsa man ang makuhat, sa bisang gamay isuon, kay buhat kanako. 45. Atong basaon, unya siya magatubak kanila sa pag-ingon, sa pagkamatto nga kaingon ako kaninyo, nga sa pagkaagin na wala ninyo pagbuhata sa usa nining mga barabing gamay, wala sa ninyo pagbuhata kanako. Kung mag-ihuno ka sa usa ka membro, uy pa sa ninyo nga ihuno ka sa inyo. Basta naman ninyo. So pagbuhat para sa brother sister tayo, pagbuhat para sa kung saan nakapakalimutan sa Diyos na hindi makita. Kaya sa pakinuman sa mga brothers sister na makita. Kung mutabang po sa ka-brother, buhay pa sa mga sakripisyo para sa Diyos. Naklik. Okay, ano naman ninyo? So, Matthew chapter 20, verse 28. Okay, atong basahon. 3:1. Mag-ingon nga ang anak sa tao niyan. Dili aron sa pag-alagad, kundi sa pag-alagad ug sa pagkatak sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa takal. Niyan sa dili kalibutan, dili para pag-alagaron, kundi para pag-alagad. Ngano man niyan mo dili kalibutan, dili sa church. Para alagaron, para pag-alagad. Para pag-alagad sa isa. Okay. Okay. So kung kisa man ang mahiguma sa Diyos kay makahiguma sa mga losers. Okay. Mateo, Marcos, chapter 20, verse 12, verse 29. Chapter 12, verse 29. Marcos chapter 12, verse 29. Akong basahon. Si Jesus mituba, ang nauna sa tanang sugo mao, mapatalingo ka, Israel, ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usa lamang. O higumawon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bukos mong kasing-kasing, ug sa bukos mong kalat, ug sa bukos mong kunaguna, ug sa bukos mong kusog, kini mao ang lahaunang sugo. Verse 31. Atong basahon, ang ikaduha mao kini, higumaw mo ang imong isikat tao sama sa imong kaugalingon, walay labing sugong nga labaw pa kay kini kanila. So unang sugo kay higumaw ninyo ang Dios. Ikaduha, higumaw ninyo ang inyong mga isikat tao. Kung saan ninyo pakahiguma sa imong siningan, isikat tao. Kung saan man ang labing mayong buhat para nila. Pakatak sa bugas, pakatak sa mayong buhat. Everything is labing takong bayong buhay para nila. Kung saan nakapakalit pa sa mga silingan, pinagis sa evidence. Okay, nasa daw ninyo? Okay, conclusion. Okay, siya kay angin sa Kristiyano, kung kay gihiguman niya ang Diyos, gihiguman niya ang pulong sa Diyos, gihiguman niya ang templo sa Diyos, gihiguman niya ang mga salita, gihiguman niya ang mga tao din dito. Sa manini, ang mga Kristiyano nga nakada sa kaliwasan kay maniguguma sa pulong sa Diyos, iglesia, o mga brothers sisters, o mga lost souls. Para sa mahayong Bible study na karong Bible study, kung saan pinaka-important? Diba? Ano man kulang ang bunga, ay kulang ang bunga. Kung naidakong guguma, ato sa pulong, ato sa iglesia, ato sa brothers sisters, ato sa mga losers, takha na makada sa kanila. Nakita na ko ang usa ka brother sa una. Naka-invite siya sa house, sulod sa sarili. Dakong ginawa. Sa mata ginagawa sa time, nakabisa siya sa balay, house. Taka na nakape, unsa ka dakong tingwa. Tingwa ka dili pinay papapugos, kung dili pinay sa guguma. Diba? Tahan na mga pakandam kay kikan sa guguma. Kinang nang mabase para sa Bible seminar? Yeah, para sa Bible seminar, kinang nabase.
para sa pagkaon, gasolina, di ba? Para sa base, kung sa'yo kinahanglan. Para sa invite, kung sa'yo kinahanglan. Para papahilo, kung sa'yo kinahanglan. Okay? So, makiguma ka mo sa usap. Mao kinaimportante nga to. So, sa katapusan, akong ipakita mo sa video. Si King Elmer. Siya katino nga nalulos. Naka-ato siya dito sa Ecuador para pa-evangelize iyang iba sa iyang fellow workers. Pero siya, 5 ka mga misyonaryo na ikipatay sa mga tribo sa Ecuador. Auca tribo. Makakaon sila sa tao. Sila ang nakagipamatay. Bisa pa, agad sila shotgun, wala sila naka-shot, ano man. Nakatunan silang ipakita ang gulo. Sila ang nakamatay sa mga mahing headline topic sa USA. Kung sayang, how wasteful. Ano man mga young people kay namatay, how wasteful. At mga kapay, nakalikram kapay sa ilang kamatay. Pero ito pa nga sa Diyos, bilhin ka man naman. Nakaminyo na sila, ilang mga asawa, 5 ka mga asawa kayo lahat dito kayo. Sila din yung sa Auca tribo kayo, dili sila makakawa sa babae. Sabi ang nakaabot ang mga asawa, makakaway sila, di ba? Kaya nakapatay sila sa ilang mga bana. Pero imbis ng pakpalos, bingo na sa mga asawa. Nakapasayo na. Bisa pang nangamatay ang mga bana tungo ninyo, napasayo. Kaya napasayo na po ang imong mga salapinan ni Jesus. Tanang kami nga maminaw mo sa Bible sa Jesus. Maminaw sila sa kamatukuran, lalawa sila. Kaya wala nila usak na tao na nakapatay ni Jim Elliot ay nakimong kasasunod, ipabunyak siya sa usa ka suba, anang suba mga lugar nga namatay si Jim Elliot. Tungo sa guguma, wonderful story. Kaya sa katapusan, sa dito na makampo, ipakita mo sa kabit. Chad, will you defend yourself? Will you use your guns? Son, we can't shoot the well down here. We're not ready for heaven. We are. Promise me one thing. Just one. One thing. Sound like your mother. If you get in a jam, a real jam, promise me you'll say these words to them. What words? The Wabdani words.
I mean, I am your friend. Your sincere friend. Pia Numba. Tua Bia and Numba. Numba. Tua Bia Numba. Right? Yeah. Tua Bia Numba. Tua Bia Numba. So, tungo sa ilang sakripisyo, naunguha nila ang guma sa di ba? Sa manini. Para sa evangelism, kinahanglan guma. So, kanina po nga, atong makita ang dakong guma sa Diyos, karong malabong na Bible seminar. Okay? Makampot ha? Takang kayo sa naman sa Ginoo tungo sa imong dakong grasya. Kaluwas kami ug tungo sa imong dakong grasya, nakationg mitili ta para pakpaminaw sa perdon sa Dios. Sila minatarong punta among nakagunan ang kabay sa paguma sa usa-usa kadiya sa iglesia. Pagpayong tabangin nga makalihuma sa usa-usa diya sa iglesia aron among makita ang dakong sa Espiritu Santo. Sila na para sa umalabong nga Bible seminar, sila mga dakhanang makapil sa Bible seminar o dakhanang makaba sa Kaluluwasan. Para nini,
Ito pa yung tabangin na makapakita sa gugma sa Dios aron nga makabalik sila adto sa kamatuoran ug ka na makadam sa kaligtasan. Ug ilabi na pa yung tabang yung mga brothers sisters nga mahigugma sa usap-usa sa tubangan sa Dios aron nga mapuno kami sa gugma sa Dios ug mapakita kami sa gugma sa Dios ngadto sa mga tawo nga dili luwas ni Mundo. At kayo sa naman sa Dios among gisalit ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giyampo. Amen. Salamat. Kanta